himuon sulod sa misa, nga maoy lingtunganay nga buluhaton sa pagkapari, human sa pagbasa gikan sa balaang kasulatan, iniusang tingog, atong awiton ang unang awit. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
ang Ginoo manaa kaninyo. Palihog manlingkod. Sugo sa mayong pamatasan, ang tagtungod sa balay alampuanan sa balaang batang Jesus, Holy Child, din sa ulugon ang ordinasyon sa pagkapari. Ako uban sa Paris Pastoral Council, nag-aabi-abi kaninyo sa atong mahal nga Arsobispo Martin S. Humua D.D., ang atong pinalangga nga gobernador, ang iyang kapikas, Gobernador Philip T. Tan, o ang iyang kapikas, ang mayor sa Tango, si Dr. Jenny W. Tan, Honorable Board Member, Emeterio Miming Roa Sr., o sa iyang kapikas, Mayor Glorify Loreng Roa, mga dignitaries nga aniya karon dinhi, pagyukbo sa kanamo kang Monsignor Boy Naron, ang among bikaryo hiniran, mga kaparian sa nga aniya karon nagatambong, mga delegado sa tibuok, mga parukya sa tibuok Archdiocese, mga katawhan sa atong parukya, welcome sa atong kasaulugan sa Santos nga Misa sa ordinasyon ni Reverendo Elmo Miano Melo. Palihog manindog. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pag-apil o pagsaulog dining Santos nga Misa din pagahimuon ang seremonya sa pagkapare. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako dako yamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay kulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa tong mga sala dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Amen.
magampo kita, o makagagahom nga amahan, ipadala ang imong Espiritu Santo aron sa pagampo nining imong lungsod, nga ania karon nagkatigom aron sa paghalad sa imong igsoon nga moalagad sa imong ngalan sa pagsunod sa imong anak nga si Hesukristo ang labang pari, kinsa nagahatag kanamo o panig-ingnan sa kinabuhi. Himoa kaming mahiusa kanimo pinagi sa pagsaulog namo nining misteryo sa Santos nga Misa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo imong anak among Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod alang sa liturhiya sa pulong. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colossus. Kamu ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamu niya ug gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamu, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghok ug magmapailubon. Pag tinabangay ug pag pinasayloay kamu, kung duna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy nagbukus sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diya sa usa ka lawas ug magpasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabandiano niini. Pag tinudloay ug pag pahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisan unsa ang inyong buhaton o isulti, himoa sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios amahan pinaagi kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mudangup sa labing halang doon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban, uktik panalipod. Ikaw ang akong Diyos, o kanimo nagsalig ako.
gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. Ilikay kagyud niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pagu, ug dili kagayud maunsa ubos sa iyang pag-ati. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Sa mga katalagman sa kagabhion ni sa pagbanhig panahon sa adlaw ni sa mga sakit nga muhampag diha sa kangitin, di sa kadautan nga mulaglag panahon sa ko kadtong nahigugma kanako, o panalipdan ko kadtong miila kanako nga Ginoo. Kun sang piton ako nila tubagon ko sila. Maguban ako kanila kung sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila upa sidunggan, kantihan ko sila upa taas nga kinabuhi, ug luwason ko gayud sila. Palihog manindog alang sa pagtahod sa santos nga ebanghelyo.
basa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ka, O Ginoo. Sa inyong pagpamungag daghan kapasinunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamu mahimong akong tinun-an. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamu sa akong gugma. Kun tumalo ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamu sa akong gugma ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo ang akong mga higala kung buhato ninyo ang isugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nanungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manlakaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog magpabilin sa pagtindo. Palihog manlingkod. Karon, miabot na kita sa bahin sa ordinasyon sa pagkapari. Agi, pagtugot nga ang ilang anak, maghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa simbahan. Ni Jesus sa ilang tagsatag sa kangalan, ang kandidato sa pagkapari karon pagatawgon sa iyang alan. Ihangyo nga buhari sa tubangan, katong buot magpaorden sa pagkapari. Siya si Reverendo Elmo Miano Melo. Ania ako. Karon, ang pari nga maoy nagrepresentar sa tibuok katawhan, mupaila sa kandidato sa pagkapari ug muhangyo sa arsobispo nga siya pag-aordinahan sa pagkapari. Ang atong inahan Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana naghangyo kanimo nga imong ordinahan sa pagkapari ang atong igsuon nga ania karon. Nasuta mo ba kung siya ang ayan nga pagadawaton? Human sa mga pagpakisusi sa katawhan sa Dios o sa mga rekomendasyon sa mga nagumol kaniya sa seminaryo, ako, isip iya nga rektor sa seminaryo,
St. Mary's Theologate, Gango, uban sa daghang katawhan sa Dios, nagasaksi nga si Reverendo Elmo Miano Melo atong igsoon ang ayan ug takos nga ordinahan sa pagkapari. Sa ngalan sa parokya sa Bulang Batang Isos, dinhi sa Clarín Misamis Occidental, isip po diretor sa Paris Pastoral Council sa parokya. Ako puno sa kalipay nga nagasaksi nga si Reverendo Elmo Miano Melo takos o gangayan ng mudawat sa sakramento sa relasyon sa pagkapari. Musalig kita sa panabang sa atong Ginoong Dios o sa atong manunobos nga si Hesukristo o atong gipili kini nga tao nga niya karon aron mamahimong pare sumala sa hanay sa presbiteryo. Salamat sa Dios. Human masusi ang katakos ni Ning Diakono, ang atong talahurong arsobispo, muhatag og tambag din iyang pagalitokon ang mga obligasyon sa pari, ang katuyuan sa pagkapari sulod sa Santa Iglesia, ug ang mga bertod o hiyas nga angay gayud sa mga pari. Una sa tanan, ako nga timbayan ato sa atong Bikaryo General Monsignor Boy Naron, sa atong Padrikura dinhi sa Holy Child Parish, Father Fred Malalis, ako po nga timbayan sa atong pinangga nga gobernador Governor Philip Tan, inguman usab sa atong mayora sa angkapikas sa kinabuhi sa atong gobernador si Mayor Jennifer Wei Tan, ato nga mayora dinhi sa Clarín si Honorable Glorife Roa, niya po dinhi ang iyang si board member Emeterio Roa, ni ngadto po ni Father Nestor Dohilag, presidente sa Presbyteral Council of the Archdiocese, ngadto ni Father Jennifer Ondo Roma ang chancellor o economos sa Archdiocese, mga ginika inaamahan ni Reverendo Elmo Melo iyang mga igsoon, kaparintihan, o mga silingan, mga pari o madre, nga niya karon dinhi, mitambong, mga principals sa Archdiocesan Commission on Education, pinangaluhan ni Dr. Rose Lantaka, tungod kay karongdong adlawa, World Teachers Day man, niya sanglit si Reverendo Elmo Melo, kaniadto nagtudlo man na siya dinhi sa Holy Child High School, mo nang gi-require nga ang mga principal sa ACE, Archdiocesan Commission on Education, mutambong pod sa ordinasyon. Ngadto pod kang tungod kay sanglit kining World Teachers Day man, greetings pod ngadto ni Ma'am Jean Veloso. Ila-ila niya ko sa kining provincial, kining sa province nga kining superintendent para ako pong ma-mention. Wala man ko kaila, munang si Ma'am Jean na lang ang akong i-greet. Ngadto po ni Sir Ray Gumisad, o ni Ma'am Helen Acompanyado, ngadto po ni Ma'am Daryl Hamoner. Usbon ko, katawhan sa Dios, mga taga-Clarín, congratulations sa mayong buntag. Atong papakan ang Ginoo, o magpasalamat kita sa Ginoo. Maglipay yun ta. Og labi pa gyud nga nalipay si Reverend Elmo Melo kay nahinayon na gyud ang iyang ordinasyon. Misteryo gyud ang pagkapari. Kinsay nagdahom nga ang bata kaniadto nga gadula-dula og naligo sa suba sa labo. Ang bata nga mubaklay aron makaabot
sa gata dako nahimo usab nga teacher sa Holy Child High School sa Clarín og miapil pod sa Lasal team nga mihimo og reaching out to the poor. Taas-taas na gyud og kasinatian si Reverend Elmo Melo. Taas pod siyag pasinsya kay karon mauman ang ikatulo nga schedule sa date sa iyang ordinasyon. Wala mahinayon ni atong Abril, wala pod mahinayon ni atong June. Busa karon October 5, dili na ni nato i-postpone ang ordinasyon ni Reverend Elmo Melo. Gawas kun dunay byuda nga moingon nga dili mahinayon ang maong ordinasyon. Ipahaom gyud na nato byuda gyud angahi kanang taas-taas na bayad siya kinabuhi nga naagian. Wala nga byuda lang. Nagdeklamo mo gud ang mga pari diri, nganong byuda man mo senyor? Ingko na taas-taas naman siya kinabuhi, mo nang byuda na lang ang atong i-kuan-kuan. Misteryo gyud ang pagkapari. The moment I would lay my hands on Reverend Elmo's head, there will be a spiritual transformation in his life that would take place. Panahon sa ordinasyon, ang kamot ni Reverend Elmo Melo, duhigan sa Lana Krisma. Unya, human duhigan ang iyang mga kamot, puston kini og puti nga tila. Og unya, mo'y iyang gamiton aron itrapo sa iyang mga kamot nga naduhigan sa Lana Krisma. Ang panapton nga puti, gitawag og mano tergium, usa ka Latin word nga nagkahulugan mano kamot, tergium towel, man towel. Ang mano tergium iya untang kining igasa sa iyang mama. Ang mama mo'y mutipig niini. Kung moabot ang panahon nga mamatay ang inahan, ang mano tergium ipadala pakuptan sa kamot sa namatay niyang mama. Inigadto sa mama sa pultahan sa langit, kung mangutana si Jesus, sa susama nining pangutana, I have given you life. What have you given to me? The mother, taking out in her hands, showing it to the Lord, the manotergium, will answer, I have given you my son as a priest. At this, Jesus grants her entry to paradise. Para usab sa iyang amahan, ang naordinahan nga pagkapari, mugasa sa iyang papa og istola. Ang unang nga istola nga iyang gigamit paghimo sa unang konfesyon nga siya ang niabsolve sa ngalan sa Ginoo. Inigamatay sa iyang papa, ipadala ang istola, iputos sa iyang kamot diha sa coffin, unya kini unsa may kahulugan niini? It was the father of the newly ordained priest who first taught him about justice, compassion, and mercy. On judgment day, the father would present the stole to Jesus, and he would say, "My son too shared in your priesthood." Ang pagkapari usagyod ka misteryo. Misteryo nga gapunting padulong sa langit. Nindot yun nga ang usa kabanay dunay anak nga pari. Reverend Elmo, pamalandungi ang talagsaong grasya nga imong pagadawaton. Dili tanan ang makadawat sa grasya sa pagkapari. Dipili ka sa Ginoo aron ordinahan pagkapari. Dili tungod kay ikaw ang pinakabatanon dinhi sa Clarín. 42 nagugka no. Dili tungod kay ikaw ang pinaka bride sa inyong klase. Dili pod ikaw ang pinaka guwapo sa inyo nga pundok sa inyong pagkabata. Dipili ka aron mamahimong pari. Dili tungod kay ikaw ang pinakabuutan sa tanan sa Clarín. Pero ang tanang pari moingon man gyud nga ay buutan gyud si Reverend Elmo Melo Bishop. O dinahan na galing kang pagkapare, kay pili magkas Ginoo,
kanang ayaw yung pag-usap sa imong kinaiya. Usahay ra ba kung hatagan nagalita o gahong, mausap po ang atong pagkatao. Muna nga paningkamuti yun, nga mamahimo kang angayan o takos, unya nagpabihi, nagpabilin ka nga yano o simple nga mualagad sa katauhan. You are chosen because you are humble and obedient to the church. Humble to accept your limitations and obedient to follow what me and my successors will advise you to do. Mogyo na isilsil si mong alimpatakan. Ugmaupod na akong isulti sa mga seminarista. Be obedient to your bishop. Because if you are not obedient to your bishop, I will never ordain you. Ang tao ng hambugiro, ang tao ng dili mo ila sa iyang pagka masalaypon, ang tao ng magsigi o kasuko sa iyang mga parokyano, kung nahibawan pa, dili yun maayong buhaton pagkapari. Tungod kay ang pari, mauman ang nagdala o grasya para sa katauhan. Kung ang pari nagali, magmisa o niya masuko, mubalika sa katauhan, dili yun maayo. Mauna nga, humble to accept your limitations and be obedient to follow what me and my successors will advise you to do. Ang pagkamapausanon, mao'y hiyas nga gikinahanglan sa mualagad isip pari. Ang pagkapari o sa kagasa, ang pari pinili sa Ginoo. Reverend Elmo, as a priest, you are an extension, a fellow worker of the bishop. The fullness of priesthood resides on the bishop, and the priests and deacons are only extensions of the bishop. Ang obispo, ipaambit kanimo sa iyang pagkapari. Wala kay mahimo kung musiak o dili makiglambigit sa obispo. Dili ikaw makabarog isip pari kung wala kay obispo. Obey the teachings of the church. Obey me and my successors. Mo-obey ba ka na ako, Reverend Elmo? Uy, hinay ra, wakadungog tagaluyo. Will you obey me as your bishop and my successors? Very good. Reverend Elmo, you will be ordained priest to celebrate the Holy Eucharist and administer other sacraments to sanctify the people entrusted to you by me as your bishop. Be happy when you celebrate the Holy Eucharist. Be joyful when you administer other sacraments to your people. Ayaw kasuko kung magmisa. Ayaw balikasa ang imong mga parokyano. Love your parishioners. Love even those who hate you. For your nature as a priest is to love the unlovable. Ayaw pagpangita og usa nga siyara ang imong higugmaon. Hinumdumig yun na ha. Ayaw pagpamita og usara nga siyara yun ang imong higugmaon. Dugay-dugay na bekas kalibutan. Muna ayaw yun og usa lang. Dili lang yun usa. Kinahanglan yun nga kining inclusive yun. Kay kung mangita kagalig usara ang imong higugmaon, buy-buyon kagyod sa mga tao din sa Klarin, kay dako ra ba sila o gasto nining ordinasyon. Kung dunay magpahilog, ayaw yun og balibari. Nalipay kay ko sa akong nadunggan, dili na lang kumuminsyon o parokya. Karong buntaga, nalipay kay ko, nga bisan usara siya sa parokya, pero wala yun niya balibari ang anointing of the sick. Muna, Padre, salamat kaayo sa dunay misulti ka nako nga usa ka parokyano. Bisan usara ka, dako ang imong parokya, pero dili yun nimo balibaran ang anointing of the sick. Do not refuse any sick call. God who sees your fidelity in the ministry will reward you. Muna nga ayaw yun og dayon nga moingon, pwede ba nga ugma na lang nako hilugan,
kay busy kaayo ko, never postpone the request for sick call. The Lord will bless you more when you are faithful in the ministry. The people will love you. The church will love you very much. Lastly, Reverend Elmo, pray always. Continue to pray and be faithful in your prayer life. Pray the office readings, pray the morning praise, pray the mid-morning, midday, and mid-afternoon prayer. Pray the evening praise, and pray before you sleep, the night prayer. Iampo ang kada barangay na sakop sa imong parokya. Iampo ang imong mga parokyano. Iampo ang kada barangay, kada kapilya nga leader. Iampo nimo usab ang imong papa ug ang imong mga igsuon. Iampo ug ayaw hikalimti usab ang imong kura paroko. Bisag masuko ka sa imong kura paroko, ayaw po iampo nga siya i-reassign tungod kay nasuko ka. Iampo nimo siya nga hatagan sa grasya nga gikinahanglan sa iyang kinabuhi. Apan labaw sa tanan, iampo pod ako. Please pray for me and be assured too of my prayers for you. Mga igsoon, ania kita aron mo witness sa pagkausab sa kinabuhi ni Reverend Elmo Melo diha sa ordinasyon. Ato pod siyang iampo nga siya magmakanunayon ug magmatinabangon aron ang iyang kakugi permigayod nga anaa sa iyang kinabuhi. Ato gyud siyang iampo aron siya mamahimo gayod nga timos ug tiunay nga alagad sa Ginoo. Importante man gyud na nga ato gyung iampo ang atong kura, ang atong parish priest. Tagaklarin, nagampo pod mo sa inyong kura paroko. Uy, Padre Fred, wala nagampo nimo kaluoy. Di man gani tagaklarin ang mga didiri. Nagampo ba mo sa inyong mga kura paroko? Iampo taon yun ninyo. Bisa kalimtan na lang ko ninyo. Ang inyo lang, ang kura paroko, mo inyong iampo. Kay kapoy yun kayong pagkapari, labi na yun, human sa misa, doon ay mudool, og muingon, Padre, masakiton ang akong papa, niya at tua in town. Niya, tagadiin man ka, dool raman Padre. Tagadiin man ka, taga Malibangkaw lang. Mulakaw rin yun, atuon, 8 kilometro kuno dire. Muna nga, ato yung iampong atong kura paroko. Hinaut paunta, nga magtinabangay ang tanan nga katauhan din sa parokya sa Klarin, o sa diin man kamo nga nahisakup. Daghan na kaayo ang nahitabo sa itong parokya tungod sa inyong pagtinabangay. Inyong gitabangan si Father Henry Reville, nindot na inyong simbahan, unya inyo pong gitabangan karon ang atong present parish priest, si Father Fred Malalis, nindot na po ang inyong kumbinto. Unya, bisag mahuman lang ng inyong, sabi nga na ni, a formation house, bisag 20 years from now, mahuman kini, nindot na na kaayo. Usbon ko, padayon sa itong pagtinabangay, padayon sa itong pag-inampuay, ato yun nga ihalad ang atong kada pamilya, kada parokya, ingon sa mga itong pari ngadto sa Ginoo. Salamat sa Dios. Atong pagpaka ng Ginoo, ingon man usab ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta. Thank you, Lord. Karon, sisahon sa Arsobispo ang katimos sa katuyuan sa kandidato alang sa pagsilbi sa katauhan sa Dios. Anak ko, sa dili pa ikaw mupadayon anon ordinahan sa pagkapari, ipahayag sa katauhan ang imawat sa pagkapari. Hugot ba ang imong tinguha uban sa panabang sa Espiritu Santo sa pagtuman sa walay pagpakyas sa katungdanan sa pagkapari, isip mabinantayong kauban o katabang sa arsobispo sa pagatiman sa panon
sa katawhan sa Ginoo. Ania ako uban sa maong tinguha. Hugot ba ang imong tinguha nga musaulog sa mga misteryo ni Kristo sa tumang kamatinud-anon o pagtahod, sumala sa paghatag diini sa simbahan, alang sa kahimayaan sa Dios ug sa pagbalaan sa katawhan ni Kristo? Ania ako uban sa maong tinguha. Hugot ba ang imong tinguha nga mutuman sa pagkaministro sa pulong sa dakong katakus ug kaalam, pagwali sa ebanghelyo ug pagpatinaw sa pagtuong Katoliko? Ania ako uban sa maong tinguha. Hugot ba ang imong tinguha sa paghalad sa imong kinabuhi ngadto sa Dios alang sa kaluwasan sa iyang katawhan ug sa pagpakighiusa ug pagpakigsuod sa matag adlaw ngadto kang Kristo? Iyang kaugalingon alang kana panaad sa pagtuog pagtahod sa arsobispo. Musaad ba ikaw tahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Hinaot unta sa maayong buhat mudala niini ngadto sa katumanan. Amen. Manindog ang tanan. Karon mangluhod kita sa mga santos pangadyon karon sulod nining solemne nga pag-ampo ang kandidato mohapa bililhon nga dignidad nga karon maiya na iyang pagkinahanglan sa Dios nung panabang. Mangamuyo kita uban sa mga santos sa Dios sa bendisyon ngadto. San Lorenzo
San Ignacio sa Antioquia. Santa Ines. Santa Perpetua ug Felicidad. San Gregorio. San Agustin. San Anastasio. San Basilio. San Martin sa Tours. San Martin de Porres. San Antonio di Padua. San Antonio Maria Claret. San Roque. San Vicente Ferrer. San Isidro Labrador. San Benedicto. San Francisco ug San Domingo. San Francisco Javier. San Juan Maria Vianney. San Juan sa Cruz. Santa Teresita Salesio. Santa Catalina. Santa Teresa sa Avila. Santa Teresa sa Calcuta. San Colombano. San Juan Bautista de la Sal. Santa Margarita Baez. Santa Dulce López Pontes. Santa Maria Grecia. Santa Josepina Vanini. San Juan Henry Newman. San Vicente de Paul. San Pablo Miki. San Pedro Bautista. Ug mga martir sa Asia. San Lorenzo Ruiz de Manila. San Pedro Calungsod. San Juan Pablo II.
23. San Pablo 6. San Oscar Romero. San Alfonso Maria de Ligori. San Ignacio de Loyola. San Maximilian Kolbe. Tanang mga lalaki ug babayi nga santo sa Dios. Ginoo, luwasa kami. Sa tanang dautan, ikan sa tanang kasalanan, ikan sa walay katapusang kamatayon. Nagi sa misteryo sa imong pagkatao, pinagi sa imong pagkamatay ug pagkabanhaw, pinagi sa imong pagpadala sa Espiritu Santo. Kaluwi kami mga makasasala. Tudluwi yung panalipti ang imong simbahan. Panalipdi ang among Santo Papa, mga obispo, mga kaparian, ug mga diakono. Dangat ang kalinaw ugay usa sa tanang kanasuran. Dasiga kami sa among pagalagad kanimo. Bendisyoni kining pinili. Bendisyoni panalangini kining pinili. Bendisyoni panalangini og santo sa kining pinili.
matiya kami. Matiya kami. Pamatian ng amuyo kami kanimo among Dios nga imong ihatag nining imong alagad ang bendisyon sa Espiritu Santo ug ang grasya sa imong atubangan among gihalad kining tawhana alang nining sagradong katungdanan diha sa makanunayon nimong kaayo dawata ang among hukom pinagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod. Karon, musunod ang labing hinungdanon ug solemne nga higayon sa ordinasyon. Ang higayon diin ang katingalahang pagkabalhin mahitabo sa pag-aordinahan. Ang paghimo nga pari hangtod sa kahangturan sumala sa hanay ni Melchizedek. Ang obispo mutapion sa iyang mga kamot diha sa ulo sa kandidato ug musunod usab ang mga pari sa paghimo sa ingon agigtimaan sa panaghiusa tuon sa maurang dignidad sa pagkapari. Ilang ipataas ang ilang tuong kamot uban ang kahilom. Ang kahilom sa misteryo ug pagtahod ni ining sakra sa mga kamot, ang mga pari magpabilin sa kilid hangtod mahuman ang pag-ampo sa konsagrasyon. Ang kandidato ampo alang kaniya sa pag-ampo sa
Dali, tabangi kami Ginoo, balaang amahan, makagagahom nga walay katapusang Dios. Ikaw ang tuburan sa matag dungog, ug dignidad sa tanang kauswagan ug kalig-on. Ikaw nagbantay sa nagtubong pamilya sa tao, pinagi sa imong gasa sa kaalam ug sumbanan sa kahusay. Sa dihang mipili ikaw ug labawng pari aron magbando sa imong katawhan, ikaw mipili usab ug ubang mga lalaki sunod kanila sa ranggo ug dignidad aron muuban ug mubulig kanila sa ilang tahas. Ug busa, mitubo ang mga kaparian ug mga libita nga gitukod pinaagi sa balaang mga seremonyas. Sa kamingawan imong gihatag ang espiritu ni Moises ngadto sa kapituan ka mga maalamong lalaki nga mitabang kaniya sa pagmando sa dakong panon sa iyang katawhan. Imong gipaambit sa mga anak lalaki ni Aaron ang kinapunan sa gahom sa ilang amahan aron sa paghatag og takos nga mga pari nga igong moalagad alang sa nagtubong mga seremonyas sa sakripisyo ug pagsimba. Sa imong anak, aron moabot kanila sila nagsakyaw sa iba sa kalibutan. Ang mga susama nga kaubang mamumuo tungod kay ug ang among panginahanglan mas dako, makagagahom nga amahan, igasa nining imong sulugoon ang dignidad sa pagkapari. Baguha diya sa iyang kahiladman ang espiritu sa kabalaan, isip kauban ug magtatabang sa hanay sa mga obispo, magpabilin unta siyang matinud-anon sa pagpangalagad nga iyang nadawat gikan kanimo Ginoong Dios, ug mamahimong modelo sa hustong gawi ug pamatasan ngadto sa uban. Hinaut unta nga siya magmatinud-anon pagserbisyo uban sa hanay sa mga obispo aron ang pulong sa ebanghelyo masangyaw ug makaabot kinatumyan sa kalibutan, ug ang pamilya sa mga kanasuran nga nahiusa diha ni Kristo mamahimong usa ug balaang katawhan sa Dios. Kini among gipangayo pinagi sa among Hesus Kristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Isulob karon sa bagong pari ang sapot sa pagkapari. Ang tagsatag sa kasapot nagatimaan sa grasya sa sakramento sa gahom sa pari. Isulob sa bagong pari ang kasulya, ang bisti nga nagatimaan sa birtud sa paghigugma. Ang istula nga gipahiluna sa abaga nagatimaan sa dignidad o responsibilidad sa pagkapari. Thank you.
sama sa nabatasan sa karaang testamento, may tungod sa pagdihog sa mga pari, propeta o hari. Karon, pagadihugan o lana sa arsobispo ang mga palad sa bagong pari. Kini pagahimuon sa purmang krus, agiktimaan nga kining iyang mga kamot, tihalad na ngadto kang Kristo. Ang amahan nagdihog sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Hinaut-unta nga si Jesus nga magpabiling uban kanimo aron ikaw mamahimong takos sa pagsanto sa Kristohanong katilingban ug sa paghalad sa sakripisyo sa Dios. Karon, ang arsobispo muhatag sa kalis ug patina, simbolo sa mga gasa sa katawhan ngadto sa bagong pari nga nagluhod sa iyang atubangan. Dawata ang mga gasa nga gikan sa mga tawo aron ihalad ngadto sa Dios. Hibaloi unsa ang imong ginabuhat, pagpakasanto sama sa mga tulumanon nga imong ginahimo, ug himuang panig-ingnan sa imong kinabuhi ang misteryo sa krus sa atong Ginoo. Ang karon ang arsobispo muhatag sa timaan sa panag-igsuonay. Ang panagdait maanaa kanimo. Usab kanin.
alang sa tanan. Kung aduna kamoy ihalad, palihog hatag kan, nakana sa bagong giordinahan panahon sa paghatag kaniya o panalangin sa matag-usa inikahuman sa Santos nga Misa. Daghang salamat. Palihog manindog ang tanan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ganginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan. Makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dios nga makagagahom sa tanan, dawata kining among mga gasa sa among kaugalingon ug sa abot sa yuta. Pinaagi kanila amo unta nga makita masunod ang panig-ingnan ni Hesukristo. Og nga makaambit sa iyang pagkapari, mahimuntang tinuod og balaan nga halad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa imong anak nga si Hesukristo, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, sibo og makaluwas, nga magpasalamat kami kanimo sa kanunay og sa tanang dapit. Sa imong Espiritu Santo, ikaw nagadigog sa imong bugtong anak, nga usa kalabawng pare sa bag-o ug walay kinutubang testamento. Sa imong kaalam o gugma, imong gibut-an nga kining pagkapare, magapadayon sa imong simbahan. Si Kristo ang naghatag sa dignidad sa harianong pagkapare sa mga tao nga iyang gipili. Sa gugma o sa kaigsuon, siya nagpili og mga tao pagpatong sa iyang mga kamot. Siya nagatudlo kanila sa pagbag-o kanunay diha sa imong ngalan. Og sila naninguha nga mahisama ni Kristo, pinaagi silang makanunayon nga pagpuyo sa gugma og pagtuo. Og busa, uban sa mga anghel og mga santo sa kalangitan, mahiusa kami sa pagdaig og pag-awit sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kan-a, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Thank you.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arsobispo, ug sa tanang mga inordinahan. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudtong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daigon ug amoy kaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tanawa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pagpangalawat, atong hinungduman ang physical social distancing. Magtagad kita sa mugiya kanato. Atong likayan ang pagbalik sa atong giagian aron ma-maintain ang physical distancing. Daghang salamat.
Magampo kita. Palihog manindog ang tanan. Among langitnong amahan, gibaskog mo kami sa kalanon nga langitnon, o giyatagan mo kami sa kalipay sa pag-ambit namo sa imong bagong testamento, sa gugma nga gidala sa imong anak. Himua kami nga magmakanunayon sa imong pagtawag o sa pag-alagad kanimo aron maghatag kami sa among tibuok nga kinabuhi nga puno sa aron sa ingon kami magpadangat sa tanan ngadto sa imong kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Reverendo Padre Romelo, ang pingi pag-ayo ang katungdanan nga imong nadawat o ang palasunon nga pagpakabuhi nga balaan o sa pagpahimuot sa Dios aron imong madawat ang iyang grasya. Hinautunta nga sa iyang kaluoy iya kining ihatag kanimo. Karon kay naordinahan na ikaw sa pagkapari, gihangyo ko ikaw nga human sa imong unang misa, mohalad ikaw og tulo ka misa. Una, alang sa Espiritu Santo. Ikaduha, alang sa mahal nga Birhen Maria. Ugang ikatulo, alang sa mga kalag sa purgatorio. Gihangyo ko usab ikaw nga mangamuyo sa Dios, alang kanako og sa mga kaparian, labi na dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ato karong patalinghugan ang pakigpulong sa atong Padre Cura, Padre Elmo Miano Melo, ang atong bagong pari. Matod pa sa awit, there's never been a day like this day. There's never been a time like this time. There's never been an hour like this hour. Maayong buntag sa tanan. Atong daygon ug pasalamatan ang Dios pinaagi sa pagpakpak. God chooses His time. Siya ang nagpili sa hustong panahon. This is the day the Lord has made. Mag-awit kita ug magsadya. Salamat sa Dios. Ako ang pagpasalamat una sa tanan sa ato ang Ginoo kinsa mipili ug mitawag kanako. Dili ako takos apan siya ang naghimo nakong takos. Akong pagpasalamat sa ato ang halangdon nga arsobispo, Archbishop Martin Humuwad. Bishop, salamat kaayo sa imuhang pagpandong kanako, mamahimong extension, mamahimong pari alang sa kapangalagaran sa simbahan. Bishop, salamat kaayo. Ako usab nga pagpasalamat sa ako ang ginikanan. Sila ang una nakong mga katikista, unang formitor, mag-uumol. Akong gihangyo ang akong amahan sa pagtindog, si Papa Maximo Melo. Lingkod pa, salamat. Ang ako ang iyaan, siya ang niproxy sa ako ang mama, sanglit kay atuan naman si mama sa ato ang gingharian sa langit. Si Mama Linda Miano Virtudes. Salamat. Akong ipaila-ila kaninyo ang mga kaparian uban sa akong pagpasalamat kanila ng mga kaparian sa ato ang Archdiocese ngami tambong
niining very significant day sa akong kinabuhi ug sa simbahan. Mga fathers, salamat kaayo sa inyohang pag-anhi. Ako silang ipaila-ila kaninyo, kikan dinhis, si Reverend Father Quincy Jones Unduna, ang anaa sa St. John Paul Seminary. Si Reverend Father Isagani Husol, ang rektor sa St. Mary's Theologate, siya usab ang ako ang usa sa mga formators. Si Reverend Father Diding Aguilar, anaa sa Bishop's House. Si Monsignor Boy Naron Jr., ang ato ang Vicar General, anaa usab sa Cathedral. Tapat kaniya si Reverend Father Victor Sirino, ang kura paroko sa Jimenez. Tapat niya si Reverend Father Lani Sirino, ang kura paroko sa Tudela. Si Reverend Father Darrell Rosales sa Sinakaban, kura paroko. Si Reverendo Michael Sinugbuhan. Si Reverend Father Rolly Lagada, ang kura paroko sa Panaon. Si Reverend Father Jeannie Villamor, ang kura paroko sa Talairon. Si Reverend Father Undo Roma, ang atong ikonomos, anaa sa Bishop's House. Si Reverend Father Ernest Kulanak, anaa sa parokya sa Tanggob, ang ako usab usa sa mga spiritual directors. Si Reverend Father G.C. Langgam, ang anaa sa St. John Paul Seminary. Si Reverend Father Luloy Balbuena, ang anaa sa Katipunan. Reverend Father Yiye Abalde, ang anaa sa Plaridel. Si Reverend Father Edgar Kanama, ang kura paroko sa Oroquita. Siya ang pare, usa sa mga pare nga naghatag kanako og inspirasyon din ako misulod sa seminaryo. Father Garrix is an instrument of God. Aron ako makasulod sa seminaryo. Salamat kayo, Father Kanama. Si Reverend Father Zaki Montifalcon, ang anaa sa Bishop's House. Si Reverend Father Archer Bukia, ang anaa sa Katedral. Si Reverend Father Inting Mandaya, ang anaa sa Bishop's House. Sa Pikas, si Reverend Father Tony Sagrado, ang anaa sa Pangabuan. Reverend Father Roger Taguran, anaa sa Lupisayna. Reverend Father Arnold Duplin, ang anaa sa Banyadero, St. John Paul Seminary. Si Reverend Father Gardo Ponce, ang anaa sa Balyangaw. Si Reverend Father Dexter Banuelos, ako ang batch, anaa sa Katedral. Batch nako ni sa Curieso Seminary. Si Reverend Father Henry Reveal, anaa sa Aluran. Si Reverend Father Nestor Dohilag, ang anaa sa Bonifacio. Si Reverend Father Gistoni Gonzaga, ang anaa sa Jimenez. Si Reverend Father Sian Martin, anaa sa Liluan. Si Reverend Father Ray Pernia sa Tabid. Si Reverend Father Timmy Rubin, ang anaa sa San Lorenzo Ruiz. Si Father Edward Tabada, ang chaplain sa La Salle University. Si Reverend Father Hubin Lustre, ang anaa sa Gango. Si Father Dudu Suarin, ang anaa sa St. Mary's Theologate. Si Father Walter Patian, anaa sa St. Mary's Theologate. Si Reverend Father Mario McCannam, anaa sa Cathedral. Si Reverend Father Chris Varquez, anaa sa St. Mary's Theologate. Si Reverend Father Vanit Canyete, ang anaa sa Banyadero, siya ang rektor o siya usab ang kura paroko.
Si Reverend Father Sandy Kumita, naa sa Tanggog. Si Reverend Father Jason Panagiton, naa sa Luok, Laridel. Si Reverend Father Cody Salinas, siya ang liturgist. Salamat kayo, Father. Labaw sa tanan ang akong pagpasalamat sa akong kura paroko, Reverend Father Fred Malalis, sa iyahang pagpasilitate, pagplano, pagpangandam, uban sa PPC officers. Salamat kayo, Father Fred Malalis. Napinalimutan ako. Si Father Dudong Palma, anaa sa Kalamba. Si Father Elias Tabuco, ang anaa sa Sapang Dalaga. O si Reverend Father Marvin Usminia sa SMP. Wala naman tiyali. Dunay usa na nanghit na tunako, si Reverend Father Rodinas, dili siya katambong. Anyway, salamat kaayo. Very significant kining adlawa. October is the month of Rosary. October 5, the feast of Santa Faustina, ang apostle of the Divine Mercy. Ang bulan sa October usab very significant tungod kay piyesta sa amuang patrona sa among kapilya, si Santa Teresita. October 3, duo lamang sa akong ordination. Very significant ang October. Salamat kaayo. God chooses this month for me to have a special devotion of prayer. And salamat kayo, Bishop, sa imuhang pag-remind kanako kaganina. O kining tanan, I am also called to be kanang pag-ampo, to be humble, and to have that conversion sa kaugalingon. Sa tanan nga ania dinhi, ako usab nga recognize ang presensya sa ato ang Governor Philip Tan, ang naausab kauban niya si Mayor Jenny Tan, inguman usab ang ato ang board member, si board member Miming Rua. Salamat, board. Ang ato ang mayora sa lungsod sa Clarin, si Mayora Loring Rua. Uban sa katauhan dinhi sa lungsod sa Clarin, akong espesyal nga pagpasalamat sa PPC ni Bro Reno Barrientos, sa Finance Council o sa Vocation Committee, ngadto kang nilan gilangkuban nila ni Ate Julie Pacas, Ate Gingging, Ate Ilni, Brad Rolly Bangos, Sister Mincho, mga katauhan, individuals o pamilya nga nagsuporta, nagtabang kanako gikan pa sa akong pagsulod sa seminaryo hangtod nga ako nahuman, o hangtod ni ining gutlua, nagpadayon sila nga nagsuporta sa ilang mga pag-ampo o finansyal, spiritual o moral. Dili na ako nganlang kay daghan kayo sila. Pasalamat gyud ko kaninyo, ang Dios nasayod sa inyong kamanggihatagon. Ang akong mga formator sa Corieso Seminary, bisag wala sila dinhi, ako silang pasalamatan, ang Dios nasayod kanila. Ang akong formator sa St. Mary's Theologate, si Father Alan Mirasol, ang amo ang rektor, si Father Mamert Dolira, si Father Ryan Bilangoy, si Father Elias Tabuco, Father Danny Rodinas, Reverend Father Gani Husol, Father Nestor Bahala, o Father Edito Mascardo Disikan. Ako usab nga pagpasalamat sa ako ang mga igsuon, mga iyaan o uyuan, mga igagaw, pariente, mga pamilya sa Melo, Miano, Tubasi, Sabana, Arcadio o Toledo. Mga kauban, usab na ako nga working scholar sa una, na adinhi si Michael Pamaylaon o si Markim Neres. Ako ni silang kauban nga working sa La Salle University sa una. Naa sila din karon. Ako usab nga pagpasalamat sa ako ang mga lay spiritual directors. Anaa si Ate Dikdik, si Sister Aida,
presensya usab sa mga madre nga ni adinhi ang Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, Sister of Saint Joseph the Workers, Pulumban Sisters, ana usab uban kanato, Carmelite Community, Carmelite Missionary Sisters of Saint Therese of the Child Jesus, mga seminarian sa St. Mary's Theologate o St. John Paul II, PPC and Vocation Chairman, gikan sa nakalain-lain nga parukya, salamat kaayo sa inyong pagtambong. Of course, mga lumilihok, nga aron mamahimo kini magmalampuson ang atuang gihimo nga ordination. Akong pagpasalamat sa atuang Second Mass Choir, salamat kaayo ninyo. Salamat usab sa MBG. Aniya usab ang atoang MBG nga walay pagkapuas si Madam Gina uban sa iyang mga kauban. Og ang MBG dinhi sa parokya sa Clarin. Ang atong kusinero, mga kusinero, mga lay ministers sila. Salamat usab sa mga servers, ushers, youth, PNP Clarin, medical team, tanan nga kapunungan organization sa ato ang parokya nga mitabang, mitampo, nagampo aron kini ordination magmalampuson. Kanatong tanan, naa pa man to, wala ma-mention. Salamat gayud kaayo ninyo, kamo ang mga kamot, mga tiil, ug ang lawas ni Kristo nga mipadayon, mi nanahimong kabahin aron ang ato ang ginahimo mahimong magmalampuson. Panalanginan kamo sa Dios. Salamat, salamat, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Atong papakan ang Ginoo. Karon ang Chancellor sa Archdiocese of Osamis mopahibalo sa bagong appointment sa atong bagong pari. Appointment. I hereby appoint the Reverend Father Elmo Miano Melo as Parochial Vicar of the Holy Rosary Parish in Oroqueta City. By virtue of Canons 545 and 552, and I commit to him the responsibilities to assist the parish priest in the full care of souls in that parish, with all the faculties, duties, obligations, rights, and privileges of a parochial vicar in accordance with canon law and of the Second Plenary Council of the Philippines, the diocesan statutes, and approved customs of the Archdiocese of Osamis. This appointment, which shall commence on the 6th day of October 2020 and until revoked by me or by my successor, signed at the Holy Child Parish Church, Clarin, Misamis Occidental, on the 5th day of October 2020. Dugang usab pagpasalamat sa tanang bisita karong buntaga nga diin hapsay og maayo ang pag-abot sa tanan nga mianhi ug mitambong. Atong binyo sa mga kaparian adto ta sa taas sa kumbinto uban sa atong gobernador og sa atong mayor uban sab ni board member og ni Mayor Loring uban ta sa kaparian. Ang atong mga seminarista o mga madre drita sa priorom record sa atong simbahan.
mo atong binyo sa atong mga PPC moderator o vocation committee, mga bisita, atong binyo ato ta sa eskulahan, diritang exit magi human sa Santos nga misa. O maing buntag sa tanan. Palihog manindog ang tanan alang sa panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa tanang katuigan. Ang atong panabang anaa sa ngalan na nagabuhat sa langit ug yuta. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu. Amen. Tapos na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang bagong pari muhatag sa iyang bendisyon una sa obispo, sunod sa mga pari, sunod sa iyang pamilya. Ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukunsa diha kaninyo o magpabilin diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang bagong pari muhatag usab sa iyang bendisyon ngadto sa katawhan sa Dios, human sa katapusang awit.